Hi guys, good morning. Dito sa tong durianan guys. Ito hawanan ng punuan. Hawanan na tong punuan dani guys. Kay sagbot na pud kaadyo. Labong ng sagbot guys. Nalagpot si Marit sa silong. May pag sibuit at ipo ko atong kuanlong. Dabong. Sibuit at ipo ko atong dabong. Ha? Tulog pa di ay. Ha? Simbang. Diya man to diya, buak man to nagpili diya, gapon. Hawan ang punuan guys. Hawan ang punuan na.
Dagang kay bunga sa tinangka guys. Dagang kay bunga oh. Mubo ra kayo. Ako ni pagkaban ko. Nakalandong. Nakalandong siya ang gustin. Kage bunga. Di na siya ngayon nga bukbukan pa ang tunga kay ayang punuan kay habog naman siya. Ang gamot itaw na. Manang hawanan lang gid ang punuan permi. Kaya na may mga sagbot na magkampat ng atong hawanan guys. Dito na kita sa lansones guys.
Kunahan sa lansones, ikampatan o sagbot.
Kalandong siguro guys. Kuan guys, ang iyang punuan daw mag kuan na po din ko mga buno kung kuan mag sagon-sunon ning ulan. Kay kung mga buno ka nga inita mamatay sila ang kuan. Kaya makuha ng punuan. Kaning saging pilayon ko raman eh. Lansones raw mangustin ang atong nahawanan karon guys. Ito punuan sa saging kay init naman udto naman unya na pud sa hapon. Tanawang nangka mubo ra kaayo. Dagan bungas nangka nagtigasan kanina. Meron dito dagan kay bunga dani guys. Tupas taas oh. Yung bunga na pud sa nangka guys. Lami ra ba ni hinugdani. Pura na po danis nangka. Dahang kay bunga. Ang saging. Ako ni naman pagkuan. Pilay. Basta nakaduol sa mangustin o durian. Kana pilayon ko rapod na siya. Labong na kaya itong mangustin. Ako. Kurang tihugas na lang? Ha? Kurang tihugas. Nagas pa? Schedule karon sa powder guys. Naglabadami na punta karon guys. Ako pa na naugay man labhan no? Ito na init kapon la. Uy init. Kuan karon guys, holiday. Unsa gay holiday karon? National Heroes Day or Labor Day? Murag Labor Day. Walay duty sa alan karon kay way trabaho kay holiday. Kay Labor Day. Labor Day karon? Ha? Ambot basa. Man, wala dito sabot. Ako kasabot Labor Day magud karon. Ang duty. Wala pa na nauga itong nilabhan na guys. Kay nag-ulan, nagalindahaw. Wala na ako ni katay kagapon katag kay nag-ulan. Nag-ulan. Kapita guys. May tikan.
Iin lang, pareserve mo. Manok ba?